One TV Patrol. Aktibidad sa Cebu sa Usamis nagpabiling kontrolado sa kapulisan. Walay angay nga kabalakan ang mga Usamis noon bisan pa sa sunod-sunod nga operasyon batok sa illegal nga droga sa syudad. Giangko ni Usamis City PNP Officer in Charge Police Major Dennis Tano nga ang mga nahitabong drug buy-bust operation sa City PNP o sa uban pang mga unit sa kapulisan tipik og bahin lang kini o tipik og bahin lang kadto sa pugusong intensyon sa mga nagnegosyo sa maong matang sa illegal, mamikan kay ang dakbayan sa Usamis potensyal kaayo sa maong merkado sama sa mga nangaging panahon. Apan gumikan sa hugot nga monitoring sa kapulisan og sa may nitong suporta sa katawhan nababagan og sayo ang ilang dili maayong intensyon. Badayon usab nga giila og gipasalamatan ang way paglubad nga suporta sa Asenso Usamis Administration, pumikan kay dako og tabang ang logistics o pinansyal nga tabang sa kagamahanang lokal sa pagpangulo ni Mayor Indy Waminal. Gusto ni Police Major Dennis Piñastano nga ang tibuok komunidad sa Usamis makigdugtong sa kapulisan og dili magmakuli sa pagpadangat og impormasyon sa istasyon aron dili gayod mahatagan og higayon nga makabalik ang illegal nga droga o kriminalidad sa Usamis. Ang Usamis City manggod kaniadto is nahimo mo ni siyang hub sa illegal drugs. So naadiri ang potential gyud nga market, naadiri ang potential nga business kay nasulayan naman ni kaniadto. So mao ni karon ang nahimo nga approach nga gusto balikan. Pero sa present administration sa ato mga leaders din sa Usamis City and even sa entire province under Governor Waminal, manglisod gyud sila. Mao na nga importante ang coordination, ang cooperation sa usag-usa sa government and sa kapulisan. And dinhi sa present nga administration murag hugot man gyud kayo ang relationship sa PNP and sa local government. Mao na nga maglisod gyud ang droga sa pagkakaron. One TV Patrol.